Mubukas og laing temporary relocation site ang kagamhanan sa dakbayan sa Talisay sa Barangay Biasong alang sa mga Talisaynon nga anaa pa sa evacuation center. Human ang ilang mga panimay naguba atol sa bagyong Tino ni adtong Nobyembre. Ano ang report ni Fem Marie Dumabo? Kapin sa 2 ka buwan na karon sukad sa pagkusukuso sa bagyong Tino sa Subo, diin mibanla sa daghang mga panimay. Usa na sa grabing apektado ang dakbayan sa Talisay. Din libuan ka mga pamilya ang nawad-an og panimay. Human gibanla sang ilang mga panimay. Di pahiluna sila sa mga evacuation center nga gibuksan sa kagamhanan nga kasamtangan nilang kapuy-an samtang nangita pa og permanenteng relocation site ang dakbayan. Sa pagkakaron, mubukas og laing temporary relocation site ang syudad nga ipahimutang sa Barangay Biasong. Magsilbing modular houses o prefab houses ang mga container vans nga gikan sa nasod sa China. Mas lig-on siya noon. Yeah. Og kanang mas iha ganing structure. Yeah. Mas okay siya. Mananay murag CR na among gihimo dito. Asa ni mahimutang mayor dito Sa Biasong. na gani. Kung sa ka posible magsugod. Amo lang gihuwat na kano sa maabot ang modular houses na katong gihatag sa Kapitolyo. Na di kahuman ana, hopefully ang disyon mo tabang sa para mas mudagan. Ang maong tabang matud pa gikan kini sa Cebu Provincial Government. Matud ni Alvin Santillana, Talisay CDRRM officer, nga mga boat sa sunod simana ang mga container vans nga gikan sa China. Makamugna kini og 30 ka mga modular houses. The modular houses are on its way na because it's been released by the Bureau of Customs already. So gikan sa China, it's on its way na. Lisod mo gud na siya tukuron ma'am, no? I think that will take around 15 days to finish. No, for everything. Natay mga modular houses na gi-donate sa Kapitolyo kato atong gamiton na kung naipuno ang disyon ato sa atong gamiton. Yung mga nasa 10 City Mayor, Posible sad kading naa sa Sports Academy karon. Samtang naghangyo na usab si Gulya sa Regional Director sa Department of Human Settlements and Urban Development o DSUD. Atol sa pagpakigtagbo sa DSUD 7 head, ngadto na kan Talisay City Mayor Samsam Gulyas ni adtong Huwebes, alang na usab sa dugang modular houses. Uban ni Godfrey Relieno Grod Prado, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.